Ani, nasiguro ni dagan damang ba kay maisa naman ni diri oh. Nangita de kag damang? Nangita po og damang. Sure oy, damang imong gipangita o ako. Assuming. Ano ka nakitaan? Nana, ikaw. Tay po ni lugar oy, wa may mga damang diri. Hagkot kayo ba pero way damang. Tay po ni lugar ni oy. Sinadto sa unahan. Tebi, tebi, tebi. Kuya? Nagunsa man ka diha? Nangitag damang. Ikaw, nagunsa man ka diha? Mangihi. Nga kang naglingkod man ka manghihi. Nga, pwede ra man ka magtindog. Ikaw ha, pilosopo kay ka ha? Bitaw, ikaw gan man ka. Pwede ra ka magtindog eh. Di ko, makita kong butotoy. Kailangan pa jud mo tago ka manghihi. Malamang, babae man ko. Babaeng ikaw gan lagi. Ha, ambot nimo oy. Bahala ka na. Okay, doon na si Magi. Umayagyanan diha. Ani, nasiguro ni dagan damang ba kay maisa naman ni diri oh. Lawa. Uy, nalagi ka diri. Nangita kog damang. Nangita de kag damang? Nangita po og damang. Sure oy, damang imong gipangita o ako. Assuming. Ano ka nakitaan? Nana, ikaw. Nainan nimo oy. Oy, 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 nagunsa mo dra? Ay kuya, nangita mig damang. Basig kadugayan ninyo pangitag damang ha, basig maadto na mo kasagbutan. Asa man di may mangitag damang, sa sagbutan man jud. Dito kuya, dito minded ra man kay ka. Ay ko tawagag kuya be, ate na lang. Tara na, mangulit ha. Sig asa na mo moabot ang pangita-pangita ninyo damang ha? Tara. Sa man is kuya oy, kabalo gamay ra kitag nakitaan. Adto na ko ha. Sige, bye. Wala kong damang.